Guys, nagsundo ko sa akong mga anak guys sa maiste guys. Ngayon sambig saging guys. Ngayon sambig saging kay gutom na. Sundo na butag balik kay guys kay klase na po balik guys. Okay guys. Ngayon sambig saging kay gutom. Sundo na butag balik kay balik na po sa eskwela. Ngayon na itong trabaho piminti guys. Sundo hatod. Sila taghatod ani. Di kami nagkuhan man nag-renew sa motor. Abi na magmikaw ulit dayon. Uli ba mi dayon day? Sasa. Renew mi sa motor kanang gamay. Mo man nami renew. Man. Papo dito kay gamay ra ang kuan. Gamay ra ang nagpa-emission na kay hapon naman. Kau sa mo saging bro. Dito kau sa mo. Di malagi watay tubig. Kau sa mo saging. Kau daw. Kau sa mo saging. Baliw pa. Oo. Isa? Vamos mo sa Malas sila.